Labi na ako kay ako ang bunso, ikapulo na anak nimo. May gani, wala nimo gisawilik. Baoy nagabubo sa pagigugma kanamong 11 ka sanga nga gikan sa usa ka punuan o kana mao ikaw. Ug ang sanga mao kaming imong mga anak og namulak og 47 nga apo. Hangtod sa imuhang apo sa tuhod na 37 ka bunga. Sa araw na ito, nais ko magpasalamat sa Kanya. Kay sarap. Ikaw Sir Larry, sir? Oo, na magiging-pa-deliver ng abono dire para saging? mula gid na. Wagay ko karon pa kani ko kabalo po ning ngabot ning akong igsoon. Oh. Asa ikaw asa man ni bunuhan na ni? Kining kining gulang-gulang unahan ko abono. Kani. Mo bunuhan mo. Abono ni. Sir, sir, may buntag. May picture mo sir ah. Abilita. Asa ni si unsa ni mo sir? Si anak nimo. Kani ako bata kinabulangan. Asa Sinday. So nami pa ihatod diri sa inyo lagi. Ha? Ihatod sa inyo ha. Kada kuan picture na. Oh, picturean ka na mo. Asa ni kanang tanom ni saging sir mo dai? Niyo ani diri? Pero sa pikas. Alayo ra diri. Duha mo ko magkuha ni? Ha? Duha mo magkuha. Pa. Dahil ngayon may picture pod. Nang may isang ama sa hirap lagi kong kasama, lungkot ko'y kanyang pinasasaya. Pagkausap Surprise! Happy birthday na lang po sa inyo ha. Happy Father's Day. Ikaw siya nabutunganan din. Bye. Para sir, para sa inyo ha. Ibas lang. Dugay na mo mama yung uli. Apelito ma'am. Ay. Anak siya, Dong, happy first anniversary o happy Father's Day usab. Wish na ko sa inyong ika 23 years na sa pagtukod og pamilya uban sa imuhang upat ka sibling na mga gwapo. Hinaot nga magmalig-on mo sa kanunay. Maskin pa sa kalisod o kalipay nga muabot sa inyong pamilya. Hinaot na ang gugma maoy sentro kanunay sa inyong panag-uban ug hatagan pa mo og daghang katuigan sa inyong panagtipon isip usa ka pamilya. O padayon sa imuhang pagkabuutan na bana o pagkaamahan na mapinanggaon. Susama ka sa atoang amahan. O salamat usab sa tanan nimong kaayo sa akwa o kabalo na ka sa tanan. Gikan pa sa gagmay pata. Wala gyud ko nimo ginapasakitan. Puro pagmamahal imuhang gipakita nako. Mapasalamaton kayo ko sa Ginoo na usa ka sa nahimo nakong igsuon. Hangtod na minyo ko og nanganak, ikaw gyud nangita og duyan para lang madala ko sa ospital para maluwas mi na mag-ina. Salamat kaayo sa ako ang mga igsuon na mipangga ka nako. Wala gyud ko katilaw og sakit na pulong or pagdagmal sa bata pa ko. Nagtubo ako ang puno sa pagmahal maskin pobre lang ta. I love you og salamat sa tanan-tanan. And then para kay Father,
Ana siya. Happy Father's Day, Papa. Salamat kayo sa imuhang paghimo o usa ka balaang gihemplo na pamilya nga puno sa paghigugma sa usag-usa og mahadlokon sa Ginoo. Busog mi sa pagkaon, busog usab kami sa pulong sa Ginoo. Tungod kay gimatuto mo kami nga puno sa gugma o respeto ngadto sa isig ka tao. Dalaygon kaayo ka nga pagkaamahan o angayan nga sulondon ang imuhang pagkahaligi sa pamilya o pagpangga sa imuhang asawa nga mao ang ilaw ng tahanan. Maoy nagabubo sa pagigugma kanamong 11 ka sanga nga gikan sa usa ka punuan o kana mao ikaw. Ug ang sanga mao kaming imong mga anak og namulak og 47 nga apo. Hangtod sa imuhang apo sa tuhod na 37 ka bunga. Daghana no? 47? Papa, salamat usab sa imuhang pagpangga ni Mama. Maskin wala na siya, kanunay pagihapon nimo hinumduman. Ikaw gyud ang una magpahibalo namo na hapit na ang pahinumdum ni Mama. Tanda ng pagmamahal namo ni Mama, dili gyud ka kalimot maskin tigulang na ka. Pa kinilang timan na maskin wala na tay bahandi na arang ikabilin nimo kanamo imong mga anak, pero ang imuhang bugtong bahandi nga dili gyud namo ikalimtan ang imuhang gugma nga iyahang gipasunod kanamo. Ilabi na ang imong pagkabuutan, kugihan, halos himuon nimo ang gabi ug adlaw para lang imuhaming mapakadto nga pagkaon. Ilabi na ang imuhang pagkapaminanggaon o dili ka kabalo mo dagmal maskin pa aduna kami mga sayo. Salamat usab sa imuhang pagpitol kanamo nga mahisubay kami sa tulid na dalan. Labi na ako kay ako ang bunso, ikapulo na anak nimo. May gani, wala nimo gisawilik. Buluyagon kaayo ko pero wala gyud ko nimo gidagmalan or gipasakitan. Ako ray anak nimo nagahi og ulo. Gani dili ka gusto malayo ko ninyo ni Mama, pero nagtuman jud ko hangtod naabot jud ko sa pinakalayo nga lugar. O permi ko nimo ginasultian kada uli nako na dili nako nimo maabta na buhi. Kay mubalik pa ka og abroad. Kay duha pa ka katuig bago mo uli na pod. Pero pa niya hapit na pod ko mo uli. Ayaw taon kalimot og ginhawa. Ampo ta sa Ginoo, tagaan pa kag taas na kinabuhi. O daghan pang katuigan nga moabot kay magtagay pa ta pag uli nako. Para sa imong mga kaapuhan, mahal kaayo ka namo, namo pa. I love you and I miss you so much. O salamat sa tanan na apo. Sa mga naghanay sa mga naghanay ani na sorpresa para sa amuang nag-iisa na haligi sa 104 ka pamilya. Walay labot pa ang meron eh. May labot pa ang mga bana o asawa. Salamat sa tanan. God bless you all. Ang nag-message gikan sa imong bulayago na anak. Pero buutan. Karon nagwapa na pod. Jinjin from Saudi. And then naapoy message si Ma'am Marites. Anak siya, Happy Father's Day. Lolo Poring. I wish always you are in good health always. Tagaan pa kag taas na kinabuhi. O I pray always para puhon pag uli namo magbanding pata. Uban imong mga anak o hinakusgan nga mga apo. We love you always. O kay Yuyo Lari o Ate Violeta, happy anniversary both. Stay strong and healthy always. Love you and miss you all. And we have sa tanan ninyo na apo og pag-umangkon. Ako nga first apo. Mapasalamaton kayo diha ninyong tanan sa pag-appreciate sa amo ang gamay nga pahalipay nga among gihatag. Ug usab kalipay namo bisan pa man sa kalisod, sa ato ang kahimtang malipayon gihapon ato ang pagpuyo. Layo man ni sa inyo ha, pero naamo permis sa amo ang kasing-kasing. Ug huna-huna moabot ra ang panahon nga magtapok-tapuhon. Kini maoy timan ininyo nga mahal namo mong tanan. Amping mo diha kanunay ug ang Ginoo magauban kaninyo sa adlaw-adlaw nga gimbuhaton. May God bless you always and we miss you all. Yours truly,
ang inyong first apo o pamangkin Marites. And message gikan sa Saudi by Edward Rimolino. Belated Happy Father's Day, Lolo. Hinaot nga padayon kang himsog para makauban pa minimong imuhang mga anak og apo. Og salamat lo sa imuhang kamaayo nga amahan. Paabuta mi nga mauli pohon aron makabanding pata. Basta amping permi diha og miss you og mahal ka namo. Og sa akong uyuan nga si Yo Larry uban sa iyang wife nga si Ate Inday, happy wedding anniversary sa inyo. Hinaot nga magpadayon ka nga malig-on og ang inyong relasyon uban sa inyong mga anak yo. Ente, wala ko'y laing ikasulti kundi miss na jud tamong diha tanan. Hulata mi ninyo sa amo ang pag-uli pohon. We love you and God bless. So, Happy Father's Day, Papa. Kisa mo yan, Koy? Si Jinjin. Mugunit ka siya. Mama, I love you. Belated Mother's Day. Salamat sa akong anniversary sa iyo. Pag-uos sa pagmamahal. Miss na kaayo na pamilya. Skin sila yun. Naghihimot yun mo kumaagi. Para lang mapaaral ang pamangkin sa inyo. Grabe na sa ako na pag-umangkuhan na surprise para sa inyo. Ate Mariti, ay nagtanahan. Si Edward, si Sharon, si Juma, salamat ka.
Hello. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Daw nga. Happy Father's Day. Pabuta Milo. Ulit para payag. He shows you love is some of your dreams. You did, you gave everything. Like your heavenly Father, I see God in my Father's eyes. I see God. My Father's like the Father. He loves. Bata pa nang iwan ako ng aking naman, matay lumuluhan na. Di kaya ni nanay nang iwan pa, sa'kin ay may bumulo. Sabi ni tatay na huwag iiyak, malungkot ako, aking ama. May pagkakataon na mayakap siya at masabi ko, mahal kita, ama. Happy anniversary of Happy Father's Day. Message mo sa imong mga anak na nagpadalaan ni. Ay, ikaw ba istorya gid pa? Imong mga apo, anak. Okay rin kung ako ang malaot sa kong anak, ako mag-ambing ko sa lawat. Hangtod nga, kung sa'y kong kalisod, hangip mo ko sa kong anak para mo. Yay! Opa na siya. Ang sama ingon. Salamat. Salamat yun. Ayaw, hilak lo. Ay, hilak lo. Ay, kung buwelo ko. Agi-record pa yun eh. Sa may kasulti ni mo, Jinjin, ana nila kitet, ana ba? Si mo agi kasi Jinjin, mo nga po ba? Kaya, salamat mo kita kakagbulak ba? Ay, wala man sila dire. Ay, makita na nila dito. Kita, halo ka na mo dito. Ito pala sir, sa may story nimo sila. Record mo na. Ay, record. Sige, ako kasulti sa kong anak, katos gawas. May naot ko, iampo ko nilo, tagagong may lawat. Susunod nga katuigan, ako. Magkita lang yapon ta susunod. Oh, nalana yun si Init. Dagang salamat, tamong mga anak ko sa gawan, mag-amping po butin yung kinabuhi. Kaya ako nag-amping po dire. Yeah! Murta. Manila eh. So, Salamat yan. So, ikaw, sir. Ikaw sa una, ako pasunod na. masunod na. Pasunod na. Salamat kayo sa imong pagabala sa among anniversary. Salamat kayo sa imong tabang. I love you, amping. Yung mga pagmangkon. Ay siya, I love you. Salamat, amping. Mora. Juan. Salamat kayo, Juan. Sa imong pag... Sa naman ito? Hindi na mo pag-istorya. Salamat kayo, Juan. O amping diha sa kanunay. I love you, Tis. I love you, Tis. Salamat. Ikaw sir. Imanig yun eh. Murag klasiko ni ba? Ay, dagay. Ay, si Salamat Jomar po di sa ay. pagmangkon. Jen, Si Jomar, salamat sa inyong mga porong pagpinamdum sa mga nga anniversary na mo. Pagpinamdum ng Papa sa iyahang Father's Day. Salamat kayo. Isa paglayo ka pero naagya po. Ma, picture mi lulo, ma. Ay, igsuon ta. Tinuod na yung mga istorya nga wag ko mapasakit ninyo. Ayun. Kung ako lang amping lang mo diha bisag naa ta sa kalisod karon. Ug sa akong pagmangkon si Marites, dai bisag dugay na ka makauli dire pero Uyang mana. gihandom gyapon mi nimo imong mama, imong anak. Ug amping po mo diha dai. Ug si Chacha. Jomar. Dai, salamat kay Dai. Lagi ka malimot sa among anniversary ug sa Hindi ka birthday. balungkot kay. Salamat kayo ug ni Jomar. Dong, salamat kayo dong. Kabalo. Amping mo diha ug si Edward. Edward, salamat kayo.
sa inyo ha. Pinundong sa mga nga anniversary. Nagsakay ka? Langga gyapon minimum ward. Sa tamig suon ako diha. Salamat kayo. Happy kayo mi dire. Wala mi kabalo karon nga naa din ning abot sa mua ron. Dako nang kamong kalipay nga inyo giming gi-surprise. Na unta. Sa sunod pa unta pod pohon. Pabala po din taon. Usban pag giniin taon. Kaya karon na blind gini. Okay, salamat kayo, Day. Huwag akong pumangkon. I love you. Okay. Happy anniversary of Father's Day. Ayaw